Kinsa may mas gwapo namo ni Piolo Pascual? Si Piolo, bitaw. Lingkod ko ha. Ah, Ate, LJ, ah. palangga inyo papa. Palangga. Unsa ka palangga? Palangga. Ayo. Nakoy pangutana. Ah. Dili mamako. Okay. Kinaa si Jesus. Masuko. Masuko basta. Masuko basta mamakak. Sige. So tinuod gyud ah. Ah. Kinsa may mas gwapo namo ni Piolo Pascual? Si Piolo, bitaw. Kinsa may mas gwapo namo ni Jericho Rosales be? Si Jericho, bitaw. Kani kani. Kinsa may mas gwapo namo ni Coco Martin? Si Coco Martin, bitaw. Sige ra pug bitaw diya. Dili lagi mo magkak ba? Lagi wala man minamaka kay masuko si Jesus. Daniel Padilla. Si Daniel, bitaw. Daniel gyapon? Ang kani siya ro. Kinsa mas gwapo namo ni Bayani Agbayani? Si Bayani, bitaw. Di klaro eh. Imo magyung level pa kay si Babalu. Papalo ko niya. Kinsa may komedyante nga pangit kayo ah. Ikaw. Ikaw bitaw. Ikaw bitaw. Tulog mo dito sa oras, pangatulog mo dito. Ano mo gawas ha? Tulog na. Wailag. Ikaw karon.